Si Presidente Rodrigo Roa Duterte niingon nga dili sayon ang pag-implementar og martial law sa Sulu, usa ka lugar sa southern part nga bahin sa Mindanao. Kini human siya giawhag sa Save Sulu Movement, usa ka Sulu-based nga grupo dedicated to promote peace sa Sulu nga magdeklarar og martial law aron maresolbar ang issue sa rebelde nga nagresulta og dugay na nga gubot sa maong lugar. Dugang sad sa SSM nga pinaagi sa martial law, makabot sa mga lugar sa Sulu ang peace nga dugay na ang gihandom niini. Apan si Duterte niingon nga dili kinisayon nga desisyon o kinahanglan pa niya og oras aron maghuna-huna. I need time to ponder on it deeply. It is not a political decision. It is an emotional decision. You do not tinker with the extraordinary powers of the state, sigon ni Duterte. Ang Save Sulu Movement ni appeal sab sa gobyerno aron paimbestigahan ang mga bandido tungod kay connected og suportado kini sa mga politicians. The reason the ASG o Abu Sayyaf is still active and even growing is because it is enjoying the protection of the local officials. These local officials are protecting Abu Sayyaf and receiving a lion's share of ransom money. Butyag sa grupo pinaagi sa usa ka statement. Giklaro sab ni Duterte nga kung mag-declare gani siya og martial law sa maong lugar, iyang siguraduhon nga mawala ang maong bandido. If I do, I would solve not only rebellion, I will also solve everything that ails Mindanao. Pating iyang boundary sa lupa mo, butyag ni Duterte. Sigon sa presidente nga iyang i-review ang pag-declare sa martial law sa maong lugar.